Mga kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan ng usab sa pagtulunang PBCM kini karon ang inyong alagad sa kahanginan kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kanunyo kanunay nining tungura sa inyong usab magpatalinghog nining tulmanon usab kini sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini sa pagtulunang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ug ako mga panginaot nga sa panalangin usab sa balaan magtutudlo makadangat unta kaninyong tanan karon nga nagsunod nining tungura aron sa ingon ni anak sayon kamo makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban usab sa mga basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namo ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo o padayon usab kini nga among ipanudlo nganha kaninyo ug kini nga tulumanon padayon usab nato nga mabati sa maong sibihan sa DYLA magsugid kita sa oras sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O gingon usab sama sa uban nga dapit badayon nato kana mabati tungod kay ang atong programa mikabot na kini sa 39 ka mga radio station ng atong nasudlan pinaagi niining mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tuyo og tinguha nga masayran ug mahibaluan sa mga tao ang doktrina nga gibarugan baruganan sa pagtulong ng PBCM nga diin ana-anak kita nagmamatuod sa ikatulong dapit sa panahon sa pagpangalagad diha na dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga natuman kana sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. O sa dili pa ang tema no di padangat usab nako ang mga pagpangmusta sa tanan nga mga kaigsuonan dinhi sa branch number 25 sa Cebu branch nila ni Sister Mar Igunia, nila Sister Ivy, Sister Janice, nila ni Brother Bubut Panta o ni Sister Lucy Panta. Mayang hapon kanyang tanan nga nagasunod nining tungura o nila ni Brother Lazar Guardiana diya sa Tabuk Mandawi. Maayong hapon kanimo diya Brad pagta na karon sa kapiskay sa atong mga panglawas aron sa ingon niya magamit natong papunan sa pagtimbang-timbang o sa pagpamatalinghog nining atong tulmanon o sa pagsupport sa atong tulmanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. O ginguman usab nila ni Brother Ismas no. Maayong hapon, kumusta nila ni Brother Dennis Gonzales? Mayong yapong hapon mga kaigsunan nila ni Brother Manolito Duroy diya sa Katarman 1 Cordoba. Mayong hapon gyapon kaninyo mga kaigsunan. O man usab dito dapit sa atong chapter no diya sa San Remio sa sakop kana sa Bugo Sibo nila ni Brother Junilo Bintulan uban sa iyang bay si Brother Berto Inot o sa mga membro diya nga tanan sa mao nga dapit o sa mao nga branch. O ingon usab dito dapit sa Toledo sa atong mga kaigsunan nila ni Sister Vicky Dusina, Brother Eugene, mayong hapon o nila ni diri sa may Bigakon o Biga sa atong maigsunan nila ni Brother Edward Laspunia. Mayong hapon o ingon man ni Sister Ranis Alporque diya sa atong chapter diya sa kanang Alimango Cantabaco. Mayong hapon kanimo usab diya Sister Ranis. O sa mga kaigsunan dito dapit sa Bohol, mga kaigsunan diya nga nagpatalinghog nila ni Brother Divino o ni Brother Gregorio Painagan, kumusta o mayong hapon o sa mga membro diya nga tanan sa mao nga branch mayong hapon o ginguman
dito dapit atong ipadangat ang atong mga pagtimbaya sa atong main office, no, sa atong PBCM compound nga naa diha ang atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapika sa kinabuhi si Madam Gaga Eugenio. May nga punog sa mga kaigsunan nako nga mga ministro o ebanghelista sa maong pagtulunan sa PBCM. O inguman usab dito dapit sa gawasan nato nasod sa ato sa United States of America sa atong igsuon diya, mga kaigsunan nila ni Brother Aniki Nicodemus Jeremias, kumusta? Og sa mga amakiton, pamili ka na og Jeremias, mayong adlaw kaninyo diya nga nagpatilinghog mga igsuon nila ni brother o nila ni sister TC Kulihat o inguman usab ni sister Lily Patterson diha sa mga dapit sa United States of America. Og sa tanan lang nga mga kaigsuon no nga kutob sa maabot nining Mount Sibya, Luzon, Visayas ug Mindanao nga nagpatalinghog sa pagtulon ang PBCM, maayong hapon kaning tanan mga kaigsuonan. Og ang tema nga akong pagadadon karon, mga kaigsuonan, ako raman usa karon ang inyong mabati sanglit ang atong igsuon si Brother Cesar Patio ato pa man sa atong minupis. Wala pa siya kabalik, busa kita lang una ang o ako lang una ang inyong makauban karon sa pagpadangat usab ninyong mga kamaturan. Ang tema nga usa nako karon nga pagahisgutan, padayon gyapon kini nga nagpamatuod may tungod usab sa katumanan sa Espiritu Santo, no, nga diin ang atong doktrina nga gihiwaran nagpamatuod kita sa Espiritu Santo nga mao ang ikatulong persona sa Dios. Unya ang uban lagi nga mga kanang pagtulunan ilaning gisupak tungod kay dili sila mudawat nga ang Dios dunay tulo ka persona o Trinity. Mo kini ang pinaka-importante ron nga atong diskason sanglit ang kun wala goy mga tao kun dili go nato ni pamatud-an mga kaigsuonan ang ubang mga doktrina nga ilang gibarugan makaingon gyud nga sakto sila pero labing tinuod mga kaigsuonan kanang doktrina nga dili mudawat og kanang Trinity nga ang Dios dunay tulo ka persona usa kana kadakong sayop mga kaigsuonan nga naman tud kay wala kana sa Biblia o dili kana mapruibahan sa Biblia labi na gyud sa atong mga igsuon nga nagtudlo og kanang born again o ang uban kanang gitawag og oneness. Ang amahan maura ang Kristo nga anak, unya ang anak maura ang amahan, unya ang anak pod maura ang Espiritu Santo, unya ang Espiritu Santo maura sa ang anak. Maura sa tanan ba wala gyud sila to pagkasulti. Dili sila mudawat anang Trinity o tulo ka persona. Sa walay pagsusi nga kanang tulo ka persona daanan nang giplastada sa Biblia mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Ano man? Tungod kay bisan pa gani ang mga kanang Jehovah's Witnesses mga kaigsuonan, nag-receive man gani sila, nagdawat man gani sila giapo gani og persona nga ang Dios kanang dunay persona sa Dios. O akong basahon ni ilang Biblia ha sa dili pa nako kwaon ang mga gibasihan sa uban nga labi na gyud sa wanes. Atong sayron ang mga bisan pa ang ubang relihiyon nagdawat man ini nga ang Dios persona bisan pa ang sa ako nang giingon sa kanang gitawag og Jehovah's Witnesses nga kaning gitawag ilang basahon nga ang bag-ong kalibutan hubad sa balaang kasulatan. Giingon din niyo akong basahon sa Roma sa iyang kapitulo kanang 5:17 gito pamatud-an nila gitug-an nila nga kinis Kristo ay si Kristo Dios man sa doktrina namo bisan pas ubang doktrina siguro gawas lang sa iglesia ni Kristo nga gipangaluhan sa ilang founder nga si Felix Manalo kay dili man namuto nga Dios si Kristo. Gawas sa nagtuo ni Kristo gitug-ang gani na sa ilang panahon bisan sa ilang Biblia kaning gitawag og Biblia sa mga saksi nga gitawag og ang bag-ong kalibutang hubad sa balaan nga kasulatan. Ingon din sa 5:17 sa Roma giingon
Kay kung sa paglapas sa usa ka tawo, ang kamatayon nagmando ingong hari, pinaagi sa maong tao labi pa kadtong nagadawat sa kadagaya sa dili takos daw nga kalulot ug sa walay bayad nga gasa sa pagkamatarong nga nagmando ingon nga hari diya sa kinabuhi matud pa pinaagi sa usa ka persona nga kinsa kanang persona gitumbok nila nga matud pa nila usa ka persona nga mao si Hesukristo. Muna ilang usa lugar nga gitumbok. Pero kaning Kristo naman nga persona nga sa ilang gitumbok sa mga saksi, bisan pa gani kita nagdawat man ta mo ginaan ni atong gipamatud-an kay dunay mga tao nga dili mo dawat ani. Nga atong gipamatud-an nga si Kristo persona, pero si Kristo nga persona niadto gyapon siya mislakas siya ngadto sa langit aron sa pagpangatubang sa persona usab sa Dios niya. Atong sayron ha nga si Kristo persona, pero katong persona nga mos Kristo mga tubang pagyudto siya didto sa langit aron sa pangatubang sa persona sa Dios. Una sa pinadayag sa iyang kapitulo kung atong basahon mga hinugugmang mga kaigsunan kining Hebrehanon sa iyang kapitulo 12 ba ni atong basahon mga kaigsunan kanang dapit sa Hebrehanon giunsa lugar nga matud pa si Kristo nga persona mo usa ka siya ngadto sa langit no 12 atong basahon 20 city ang atong basahon mga malnamo nga mga hinugugmang mga kaigsunan nga matud pa dinhi sa nakapahayag sa maong basahon 9:20 si 4 matubad din kay si Kristo misulod di ngadto sa balaang dapit hiniog kamot nga mao'y hulad sa katinuoran kundi ngadto sa langit mismo aron moatubang sa persona sa Dios alang kanato. Sa maligon nga bisan pa gani ang mga saksi ni Jehova o Jehova nagdawat sila, nagila sila nga dunay persona sa Dios. Unya sa atong pagpamatuod nga tud kay niya matang dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga matud pa nga naa dinhi lugar na langkob tud kay nagdala kita og Trinity o Trinitarian nga naman tud kay sa Biblia na ay gitumbok nga tulo lugar ka principal nga pangalan mga kaigsunan matud pas Mateo 28:19 nga giingon ni Kristo ngadto siyang mga tinun-an nga pabilin-bilin niya ngadto siyang mga tinun-an nga matud pa panglakaw kamo sa tibok nga kalibutan ug himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran matud pa niya sa pagbautismo kanila sa ngalan samahan uno og sa anak dos og sa Espiritu Santo. Muna nga dunay Trinity nga atong gipaila-ila nga kanang Trinity doon na kanay mga persona nga gisgutan nga ang amahan persona ang anak usab persona nga mao ang Kristo ug ang Espiritu Santo usab mao ang persona o ikatulong persona sa Dios. Muna ang atong gipaila ngadto sa atong mga tinunan gani di ilang matud pa mabasa nato sa basahon sa Mateo nga tulog yun ang gisgutan lugar nga nagpamatuod sa langit nga mao nang naay Trinity niya basahon ta ang nakasulat sa unang Juan siyang kapitulo 5 versikulo 5 versikulo 6 ba na ug hantod sa versikulo 7 ingon din nga motud ba nga kay tuluman nga 18 ang Espiritu mao ang nagpamatud ni kay matud pa mao ang nagpamatud ni kay ang Espiritu mao man ang kamaturan kay tuluman ang kanang nagapamatud ni mao nga mao ang Espiritu ang tubig ug ang dugo ug kini silang tulo nagkauyon. Mo gingon sa Biblia sa English version there are those who have kanang matud pa there are three that were record in heaven. There are three that were witness in heaven. The Father, the Son, and the Holy Spirit.
and destre matud pa arwan. Busa tulo. Ang gisgutan unya kining tulo usa nagkayusa. Dili usa ka kanang lawas kun dili usa ni sila matud pa tulo ni ka persona gisgutan. Pero nganong nahimong usa destre daw arwan tud kay duna sila'y gikahiusahan mga kaigsunan atom na arong masusi kung unsa hinungdan nganong nahimo silang tulo nganong natulo niyan nahimong usa tud kay nahimong usa tud kay tulo nganong nahimong ang tulo nahimong usa sa pagka-Dios na mga kaigsunan pero lain-lain ang persona ngang amahan persona unya ang anak persona ang Espiritu Santo persona usab. Buda ang doktrina nga gitudlo lugar sa Biblia pero dunay mga tao nga mo supak niya na mga kaigsunan. Kaya naapod lagi sila gibasihan sa Biblia. Asa may gibasihan nila sa Biblia? Kining nakasulat sa Juan mga kaigsunan, basahon ko. Versikulo 10, kapitulo 10, versikulo 30. Unsay nakasulat sa Biblia nga ilang gigamit nga silbing sagang nga matud pa dili gid wala gyud kuno na kanang dili gid kuno na tinuod nga dunay Trinity o dunay tulo ka persona ang Dios kay usa lagi kuno gani usa ra gyud kuno na munay giingon nga nasaypan mga higala ang inyong pagdipinsa mahingot tungod yan nga naman kay wa man ninyo masabte gigamit ninyo ang nakasulat sa Biblia naabi tayo mabasa pero wala ninyo sabta wala ninyo susiha kung nagisgot man ako ug ang amahan usara wala ninyo susiha kung sa inong unsay hinungdan nganong nagkausa sila nga matud pa ni Kristo nganong nahimo silang usa kay sa atong nasabot matud pa niya ako man ug ang amahan basahon ko ha niya ato dayon ning ipapasabot ninyo. Kini nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 10:30 nga wala masabti ka sa uban nga magbabasa sa Biblia labi na gyud sa nagtudlo nagpamatuod sa born again ay born again nga wanes. Naman ana nga ang amahan ug ang anak nga mong Kristo mora ug ang Espiritu Santo mora sad. Mo na ilang doktrina pero wala nila susiya kung doon na may mabasa nila sa Biblia kanang 10:30 wala nila basaha wala nila susiya kung unsay hinungdan nganong nakausana sila ha niya matud pa sa 10:30 matud pa sa atong mabasa inyong patalinghugan mga igsoon ako mao ang amahan ako ug ang amahan usara. Ingon si Kristo sumala pa sa atong nabasa, ako daw ug ang amahan usara. Matod pas English version, I and my Father are one. So, susiho na to, pag-isgod, are one. Di na pwede nga imo nang himuong usa, singular ni muna. Kay plural mo yun na. And I, matod pa ni Kristo, I and my Father are one. Ako ug ang amahan usara. Unya nganong ar gigamit, nganong plural. Busa nagpasabot susihuno na mga kaigsunan. Dili na to na pwedeng konklusyonan nga moingon mo nga usara gyud wa na wa gyud persona ang Dios unya na may mabasa. Ha? Kay ang persona kanang ang amahan persona kay tao man na si Kemtang nabitan na sa Exodo 15:3 Jehovah tao nagkaimtang sa ato pa persona kay ang persona kun imo nang basahon ang katinawan dos de Sok Fernandez doon naman ay kay balo doon na ay kinaihan intelihente na kanang pulong persona niya kay ang Dios na may kay balo na utok busa ako nang matawag na siya o gitawag na siya persona mula nga amahan sa 15:3 sa Exodo tao man siya kemtang ang tao kinaman na siya kay balo gitawag po na walang persona. Oh. Si Kristo kay tao sa kemtang naman nas buhat 2:22 persona. Ato lang nabasa bitaw nga ang persona nga si Kristo nga tubang ngadto sa langit alang sa persona sa Dios. No, nya inyo nang i-deny mga higala na mo nga nas uban nga mga pagtulunan nga nagadala na ng doktrina nga kanang wanes. Wa?
nga ang amahan maura si Kristo, unya si Kristo maura ang amahan, unya ang Kristo maura ang Espiritu Santo, unya ang Espiritu Santo maura pong Kristo. Unya mao kana ang tinudluan nga tinuod sa Biblia, mga malamo nga may kaigsunan, mula nga ato nang tagsa muna nga ato kanang pamatud-an ron nga nasayop mo nga gigamit ninyo ang Biblia. Sa paggamit sa Biblia sakto kay na may mabasa, pero sayop ang pagsabot sa Biblia. Asa mo nasayop? Kanang inyong gikonklusyonan nga maura gyud ang amahan, usara ang amahan ug ang Kristo. Ngunay sayop kay paghisgot ni Kristo nga siya ug ang amahan usara kami, I and my Father are one, doon na sila'y gikahiusahan mga kaigsunan. Asa may unsa may gikahiusaan ana mga nilang duha mga kaigsunan nganong na himo silang usa. Gihaw kung atong basahon ang 27 unya kanang ilahos nato sa bersikulo 30 kay kining 30 konklusyon man sa gikan sa 27 atong pagabasahon nga magpasabot na nga kung ingon man atong mabasa kung man Kristo ako ug man usara wala na sila magkahiusa pinaagi sa usa lugar sa persona mga kaigsunan kundi dunay buot gipasabot yan na kung unsa ang ilang gikahiusahan ya pamati ha. Sa 27 sugod ta, ang akong mga karnero nagapatalinghog sa akong tingog, ingon si Kristo ha, sa atong mabasa. Ang iya kunong mga karnero nagapatilingog daw sa iyang tingog ug ako nakaila kanila ug sila nagasunod kanako, ingon si Kristo. Og kinahang gihatagan ko sila kinabuhing dayon katong iyang mga karnero nga nakakaila niya ug sila dili gayud malaglag, ingon si Kristo, ug walay bisan kinsa nga mo agaw kanila gikan sa akong kamot, ingon si Kristo. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila nganhi kanako, ingon si Kristo. Naghatag ang amahan niadtong mga karnero nga na ni Kristo labing dako sa tanan ug walay bisan kinsa nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa aman niadtong mga karneroha nga gihatag kanang didto nga dawat ni Kristo. Kay didto mo na siyang amahan, gihatag ngadto siyang kanang iyang anak nga mao si Kristo. Busa na si Kristo na pod ang nagbantay sa maong karnero unya, pero didto sa amahan wala na makaagaw gikan sa kamot sa amahan kanang maong mga karnero unya. Kung susunod dayon kay kanang karnero gikan man sa amahan unya gihatag ngadto sa iyang gihatag ni Kristo. Konklusyon dayon sa 30 giingon, ako ug ang amahan usara. Naiusa di ay sila mga kaigsunan pinaagi sa pagbantay di ay sa mga karnero. Kay ang karnero nga naa ni Kristo gikan na sa amahan, gihatag ngadto kanang ni Kristo gikan na siyang amahan. Busa si Kristo na pod mo nagbantay niya ng mga karnero, busa kanang 30 nga niingon si Kristo, ako ug ang amahan usara kami sa pagbantay sa pagbantay diyan na mga kaigsunan sa mga karnero. Dili day na nagpasabot nga usara gyud na ka persona mga kaigsunan. Unya kay kanang sa pagbantay man na sa karnero din hiusa sila. Usa pa gyud gawas sa pagbantay sa karnero, usa pa gyud diin pa gyud sila dapit nga nahimong nagkahiusa. Pinaagi di ay mga kaigsunan sa pagkadios. Ha? Sa pagkadios ang buot buot ni Kristo anang pagkasultiya. Usara sila sa pagkadios. Ha? Kanang bersikulo 30 ang buot gipasabot ni Kristo. Sa 33 kung ato ipadayon hangtod sa 34. Kaniya mitubag ang mga hadiyo nga nag-ingon, batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat ug maayo kundi tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpakadiyos nga tao karaman unta. Busabuot kaning batiun si Kristo sa mga tao nga wala misupak niya kay giangko ni Kristo nga siya Dios, nagpakadiyos daw siya nga tao ra unta. Busa kun doon na may gisgutan nga usara sila, ang istorya na nagkaiusa sila pinaagi sa pagbantay sa karnero og sa pagkadiyos mga kaigsunan. Kung ingon man kung ang ilang gikaisahan mga kaigsunan, dili nagkaiusa sila tungod kay usara sila ka persona ang buot gipasabot ni Kristo, kun dili nagkaiusa sila pinaagi sa pagbantay sa karnero og kanang sa pagkadiyos ni Kristo. Nga naman kay
kanang mga karnero nga bantayan ni Kristo, dili ba na karnero pod nga basig nagtuo mo nga karnero na nga upat ug tiil mga kaigsunan. Kung gisgutan man ni Kristo nga siya mayong magbalantay sa mga karnero, tungod kay gihatag ni samahan ang kanang mga karnero aron iyang bantayan, wala na magpasabot nga kanang karnero nga iyang bantayan, mao nang upat ug tiil nga karnero nga pwede nimo kaldiretahon. Wala dili ka na mo ang buot gipasabot ni Kristo, kundi tao ka nagkahimtang kanang maong mga karnero nga gibantayan ni Kristo nga gihatag lugar ngadto sa iyang amahan mga kaigsunan. Puriba Ezekiel sa iyang kapitulo 34 kung inyo kanang basahon sa bersikulo 31, ingon ini ang gipahayag sa Biblia o gipaila sa Biblia. O kamo nga akong mga karnero, ang mga karnero sa akong sibsibanan, mga tao man, ug ako mao ang inyong Dios, nagingon ang Ginoong Hiyuba. Busa kana diyang karnero nga buot nga gipasabot nga gipasabot ni Kristo nga iya kanang nagihatag kaniya gikan sa iyang amahan aron iyang bantayan. Mga tao diya na ang buot gipasabot, diya sila nagkahiusa sa pagbantay sa karnero ug sa pagka-Dios, mga mahal namo nga mga kaigsunan. Tungod kay si Kristo Dios man. Gipailabi ta buot mit sa batuon siya sa mga tao nga dili mo dawat niya kay iyang gipaila iyang galingon nga kanang Dios siya. Ingon ang mga presyo nga batuon ka namo dili kay sa imo pagbuhat og may kundi kanang tungod sa pagpaila nimo buhat ni pagpasipala sa Dios nga nagpaka-Dios ka nga tawo karon nung tabo sa kanang muna ang usa sa ilang hinungdan nga nagkayusa sila tungod kay si Kristo Dios na og kahimtang. Nabay mabasa na to nga prueba nga si Kristo Dios gina na. Basahon ta kining mayong balita Biblia nga giubad kini sa Katolikon nga scholar sa Biblia nga may imprimatur kini nga Julio Cardinal Rosales sa Juan sa iyang kapitulo 1 bersikulo 18, mga mahal namo nga makaigsunan nga kinis Kristo Dios puni og kahimtang. Mabasa na to litra por litra niya. Juan sa iyang kapitulo 1 bersikulo 18, inyong patalingugan mga kaigsunan, mga higala na mong mga wanis, nga sayop intawon mo anang inyong doktrina nga gipabarog. Matod pa sa 18, wala pa gayo tao nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios, nga pinangga kayo sa man, mooy nagpaila kaniya. Busan na pa matuda na to, nga ang Kristo, Dios na siya o kahimtang, nga mingon siya nga siya o ang amahan usara wala magpasabot sa nahiusa sila pinagi sa ilang pagkapersona kundi nahiusa sila pinagi sa pagbantay sa mga karero o sa pagka-Dios, mga mahal namo nga mga kaigsunan. Ingon niya na ang mga kamaturan nga paila-ila sa Biblia mga kaigsunan. Wala ingon nga gumuikan kay na mabasa sa Biblia inyo na nang i-reject nga dunay kanang gisgutan nga ang Dios dunay persona o tulo ka persona, amahan persona, ang anak persona ug ang Espiritu Santo persona usab. Ingon niya na. Karon kay matud pa sa atong mabasa mga kaigsunan nga si Kristo kuningon man nga siya ug ang amahan kanang usara. Tungod sa katarungan, tungod kay sa pagka-Dios, usara sila sa pagka-Dios ug sa pagbantay sa kakarino ug agig prueba ni ana bisan pa gani ang amahan nga mao si Yuba misulti siya nga ang kanang ang anak lugar ang atong Ginoong Kristo nga dunay kauban niya nga ingon nga kaparihas kinsa man na si Kristo man na nga kaparihan niya nga pag nga Dios pod nga both ipasabot nabay parehas nga dili ang amahan Dios unya ang Kristo dili na non Dios, di ba? Dili na maparehas. Doon na siya kanang doon na siya inclinar sa pagkatuma na pero ang amahan mo ay nagpamatuod ini nga Dios nga gitugaan niya nga ang amahan ang kanang
tao nga dunay kauban niya nga ang kanang tao nga kauban niya mao na si Kristo sa pagkatuman. Kanya basaw na to kining dabok usa kini ka translation sa Biblia nga Tyndale translation sa Sakaraya. Basaw na to ning Sakaraya sa iyang kapitulo 13 chapter 13 verse 7 ingon din niya nga ato mabasa nga nagpalig-on nga kanong niingon nga ang amahan og ang Kristo maura sa pagka-Dios usara pa sa pagka-Dios niyon din niya. Gingon din ni sa kanang bersikulo kapitulo 13. Gingon kapitulo 13 bersikulo 7 hangtod sa kapitulo 13 bersikulo 7 gingon, "Awake, O sword, against my shepherd, the man who is my associate, unequal, says the Lord Almighty." Kung sa ibut ipasabot ko no, pagmata na o espada, batok sa tao akong kauban, nga ingon matud pa kaparihas, kauban og kaparihas. Sa atong pinulungan, kanang kaparihas o associate o kauban o kaparihas, pag-iskot og kapariha, doon na di anay kalainan mga kaigsunan. Nga matod pa ingon ang Dios dunay tao nga kauban niya nga magbalantay nga ingon nga kaparihas o kauban o kapariha niya. Parihas sa Dios o Dios siya. Kinsa man na si Kristo man na kanang magbalantay nga pagasamaran. Kay matod pa sa 10:11 si Kristo mao man ang magbalantay sa kariro nga pagasamaran nga muhalad sa iyang kaugalingon. Si Kristo ang katumanan niya gitumbok lugar ni propeta Zacarias. Sumala pa sa pagsulti sa amahan ngadto kaniya nga gitug-an nga dunay tawo nga iyang kauban nga ingon nga kapariha niya. Unya kay ang amahan Dios man siya ba niya paghisgot niya nga doon naman siya tayo kauban. Nagpasabot nga iyang kauban Dios po na nga way lain mao na ang atong Ginoong Kristo nga samaran kay naman na dinis Juan 10:11 kung ato kanang pagabasahon ang nakasulat sa Juan 10 bersikulo 11 mga mahal namo nga mga kaigsunan inyong patalinghugan akong basahon nga matud pa ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero ingos Kristo. Ang maayong magbalantay sa mga karnero magahalad sa iyang kinabuhi sa pagkamatay alang sa mga karnero. Mo to ang gisgutan ni propeta Zacarias, awake o sword against my shepherd, the man who can associate unequal. Unya pagasamaran ang katumanan niya tong pagasamaran nga tao nga kauban sa Dios mao to natuman kana sa atong Ginoong Kristo nga mao kanang magbalantay sa mga karnero nga samaran mga kaigsoon nga parihas kana niya Dios pod. Muna ang resultaan sir tubag anang gingon 10:30 sa Juan nga ni Kristo ako ug ang amahan usara sa unsa sila nagkausa pinaagi sa pagka-Dios og sa pagbantay sa mga karnero. Unya pa gyud ngano nga kanang 10:30 ngano gyud nga dili gyud na buot gipasabot nga kung gingon ni Kristo usara kanang usara sila ka persona kun dili ang buot gipasabot ana ang pagka-Dios gyud og sa pagbantay sa mga karnero. Niya pa gyud nganong ningon siya sa tong mabasa nga kanang dunay tawo ngayon kauban nga kaparihas niya. Ingon ang amahan ingon nga Dios. Ingon ang Dios nga mao ang amahan. Tuod kay ngano nga kanang kaparihas na niya si Kristo ang equal niya. Nganong equal niya na si Kristo mga kaigsunan. Tungod kay ang mabuhat gud sa amahan, gibuhat pud sa anak sa samang paagi. Mao nang nahisgutan dia ang 10:30. Sa walay pagsusi ninyo nga unsa budgay buot ipasabot anang 10:30 ni konklusyon ra mo ditso ba nga pagbasa ninyo 10:30 nakaingon na mo awagi perso maura ang amahan ug si Kristo maura gyud na maura gyud na nga persona maura na usara gyud mo na giingon nga sipyat ninyo mga kaigsunan nga naman tungod kay ang Biblia sultian ko kamo. Ang Biblia wala lang mabalanggo sa usa lang kasitas, wala lang mabilanggo sa Juan 10:30 na pagkadaghang sitas
nga inyong magamit nga nagpamatod nga mainyo sairan kanang distrain tao kung sagoy tinuod istorya ni anak mga kisunan. Ngano nga ngingon man nga usara sila sa pagka Dios og sa pagka magbalantay sa kaniro. Tud kay ang gibuhat lugar sa amahan, mabuhat man pud guna sa anak sa samang pagkaagi. Mo nang nahimo silang matud mao nang ingon nga distraintas ang amahan ug ako usara tud kay sa mabuhat man gyapon guna ni Kristo ang mabuhat sa amahan. Mo na ang saktong istorya diya. Basahon ko. Nga matud pa mo na balido nga rason. Dili sa Juan sa iyang kapitulo 5, versikulo 18 og hantod sa 19 inyong patalingugan mga kaigsunan. Gingon dinhi sa nakapayag sa Biblia ha? Nga atong pagabasahon nga matud pa og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa pagtinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kanila di lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga igpapahulay kundi tungod usab kay ang Dios iya mang gitawag nga iyang kaugalingong amahan. Matud pa sa atong mabasa ingon si Kristo gitawag daw niya ay kaugalingon nga kaugaling amahan. Ug sa ingon niini kapag nagpakigsama siya sa Dios mo na gingon nga 30 sa pagka Dios na unya 19 ngano nga nang iyang gigamit ng kanang parehas nakigsama siya sa Dios ngano man sa ako nang gingon nga ang mabuhat sa amahan mabuhat po niya ni Kristo. Mo nang equal sila mo tong basa na to gitrace up na to sa Karaya 13:7 ha nga dunay tao nga kaugman sa Dios nga ingon nga iyang kasama o kauban nga kaparehas 19 og si Jesus mingon kanila sapagkat tinuod sa pagkatinuod mga ingon ako kaninyo nga walay bisan unsa nga arang mabuhat sa amahan. Wala kuno arang mabuhat sa amahan. Ha? Matud pa sa anak. Walay bisan unsa nga arang mabuhat sa anak. Ug sa kaugalingon kabubuton gawas lamang sa iyang nakita nga ginabuhat sa amahan. Kay bisan unsay ginabuhat daw sa amahan, ginabuhat usab sa kana sa anak. Sa samang paagi busang ano diay nahimo silang siya ug ang amahan usara sila sa pagkabantay sa pagmabantay sa kaniro ug sa pagka-Dios na ngano man tuod kay ang mabuhat sa amahan nganong equal sila kaparehas ingon nga kaparehas tuod kay ang mabuhat sa amahan mabuhat usab ni Kristo sa samang paagi mga kaigsunan. Mo na ang saktong hubad anang 30 mga kaigsunan. Dili kay inyong kuhaan o kaugalingong interpretasyon nga kanang ang amahan o ang anak maura nga na usara ka persona o ang Espiritu Santo o ang anak maura gyapon ang amahan siya ang amahan siya ang anak siya gyapon ang Espiritu Santo. Wa mo kudyape dia mga kaigsunan ha klaruha po taon na ninog interpretar ang Biblia oy naman po taon mutuan ang inyong dinadaan og istorya nga bulag man na sa gitudlo sa mga apostol kanang gisgutan nga gingon nga wanis nga kung mao nang wanis kay naa may Trinity mo ni gingon ang inyong wanis mawanigi mo mga kaigsunan nga naman mawani kay layo raman sa kaluwasan nga gitudlo lugar sa Biblia labi na sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo kay mamunto sila'y una yung nagpadayag gawa sa mga propeta sa kaning panahon. Sila man mo ang una o ikadang panahon diya kang Kristo. Busa layo ra sa tinuod kay dili kana mo ang gidutudlo nga doktrina mga kaisunan. Ay nga matud pa ninyo ang amahan usaray gyud ka persona bisan pa gani ang kanang amahan uni ang Kristo sa tinuod nga realidad na duha man gina. Pero nga nung giingong usa tungod kay nalagi sila gika hiusahan mga kaigsunan. Sa mabasa magtiayon, isampol na ko ning magtiayon ha. Sa paghatag og pahayag sa Dios, parte sa magtiayon, ano magtiayon bana og asawa, duha man gyud na no. Naaman na babasa nato sa Mateo. Kani mo ni usa lugar sa sampol nga inyong hinuktukan ba para mausab ng inyong doktrina nga
gihawiran. Nya? Sa 19:5 sa Mateo gingon, og nagingon tungod niini kung atong basahon ang 4 ha sa sugod, siya mitubag nga nagingon wala ba ninyo hibasahi nga ang nagabuhat kanila sukad sa sinugdan, nagabuhat kanila nga laki og babae. Timana nato nga ang nagbuhat sa tao ang Dios man. Gibuhat niya ang laki og babae. Unya katong lalaki og babae nga ang Dios mo naghimo nini, ha? Kay instrumento raman ang mga ginikanan gingon. Og nagingon tungod niining maong hinungdan, kinahanglan pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan ug ang iyang inahan ug makig-ipon siya sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Panahon na ni sa pag madako na itong mga laki ug babae nga gibuhat sa Dios, unya mga asawa to sila, muipon to sila. Muipon siya sa iyang asawa o muipon sa iyang bana. Unya aron daw ang tumong mahimo na silang usa, dili na sila duha kundi usa na lang. Unya, ang kasaysayan, ang tinuod nga realidad ani mga kaigsunan, di ba lakig babae duha man gyud na? Lakig babae, babae ug laki duha gina. Pero nganong sa diyang magminyo na, nganong mahimo man silang usa, mamunay na sa balaod sa kasuguan sa Dios. Ang Dios may nagbuot ana, dili na siya duha kun dili usa na. Sa unsa sila nagkayusa? Pinaagi kay kanang kuha na sila, kanang na priso na sila niya nang gitawag nga kaminyoon. Dili na sila pwede nga kanang gawas nun pa lain nga sistema, kung dili usa sila, gihusa sila, pinaagi sa kaminyoon, mga kaigsuno ug mga kaigalahan. Muna nagkayusa sila, pero duha man gyud na, pero ang gitumbok sa Dios, ang duha nganong nahimong usa, ingon usab ni ana kanang 10-30 nganong usama na sila. Tod kay doon na lagi gikayusahan. Ang usang gikayusahan nila, ang pagbantay sa kaniro, ug ang ikadua, mao ang pagka-Dios nila. Nga kapareha sila, ang Amahan Dios, ug ang Kristo, ang anak, Dios usab sumala sa atong pamatud-an sa Biblia. Ato lang gibasa kanina. Una diha, mga kaigsunan, ang prinsipyo sa Dios, ang duha, pwede usahon niya. Napamanggani dire, gawas ana, sa kaminyoon, na pamanggani dire gisgutan nga ang usa ka tuig, ha? Mahimo rang usa ka adlaw sa Dios. Mo na ang pagkwintahan da sa Dios kun ang Dios man mo sumada. Lahi sa tao. Nya basahon ako. Kining nakasulat sa basahon sa Ezekiel, ha? Sa iyang kapitulo 4 bersikulo 6 atong basahon na. Kay mo na'y kwintada sa Dios nga bisag duha himuon ang usaway magbuot niya kay matupas 19:26 sa Mateo, sa tao dili kani mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. Pwede niya ang duha mahimo usa, pwede niyang tulo mahimong usa. Kay nabita to, gibasa na to sa unang Juan sa iyang kapitulo 5 bersikulo 7 mo na ugutso. There are three that bear record in heaven. Ha? And there are three that bear witness in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit, and these three are one. Oh. Walay question na. Kung ang Dios magkwinta kay sa ako nang gingon, bisan pa gani ang usa ka tuig, mahimo gani ng usa ka libo, ha? Ang usa ka libo niya, mahimo po ng usa ka adlaw. Yaw, 4:6 sa Ezekiel. Gingon din eh. Ug ingon man sa diha nga ikaw makatuman na niini, ikaw migda sa imong to nga kilid ug magadala ka sa kasalanan sa balay sa Huda kapatan ka adlaw, 40 ka adlaw daw. Ang tagsa-tagsa ka adlaw alang sa usa ka tuig, ang tagsa-tagsa ka daw ka adlaw alang daw na sa usa ka tuig. Ako nagatudlo niya kanimo. Witing daghana no. Ang usa ka adlaw, ha? Kapatan ka adlaw alang sa usa ka tuig na. Unya ang usa ka tuig kun imo nang sumodawon kun way leap year, 365 ka adlaw na ang usa ka tuig. Nya nga himo ra nang ang tagsa-tagsa, nya ang tagsa kadlaw nahimong usa ka tuig. 365 days. Una ang kwitada si Dos. Gawas pa niya na ang usa ka adlaw
Gimo ra napod ang usa ka adlaw sa kalibo ka tuig, kung sa kalibo ka tuig, nimo ra pong usa ka adlaw na sa Dios. Nya, mo na ang pagkwintada sa Dios mga kaihunan, dili kay inyong ingnon nga ay maora gyud na. Maora gyud na kay 30 amahan ug ako usaragod. O nya, kay lahi man ang kwintada sa Dios kaysa tao. Ha? Nabitaw? 3:8 sa ikadawang Pedro. Apan mga hinigugma ayaw kamo pagkabuta niining usa ka butang nga tinuod. Nga lang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig. Ang usa ka adlaw ha, ingon daw sa usa ka libo ka tuig, di dugay. Unya gi-reverse ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Oh, ang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig. Pag reverse, ang usa ka libo ka tuig, usa ra pud ka adlaw. Unya imposible di na. Dili na imposible mga kaigsunan. Ang imposible sa tao mahimo ng posible sa Dios alang sa inyong kasayuran mga kaigsunan. Karon kay mao man ay kwintada sa Dios busa kanang inyong 30 wana tikyaob na naoy inyo nang hawiran. Ay dili nabot ang gipasabot ang pagbantay sa karnero na og sa pagka-Dios na nila nga kapareha sila. Kung kay ang Kristo Dios naman na sa gibasa nato ganina sa mayong balita Biblia sa kanang hubad ni subad sa Katoliko niya may imprimatur Huldo Caldera Rosales sa 1:18 nga si Kristo anak sa Dios. Asa pa gyud nas buhing pulong ha? Ikadong Timoteo 2:8 si Kristo Dios na. Ha? Unya ang amahan nga kaparehas ni Kristo, Dios man po na. Ha? Kay matud pas ang amahan kinsay ngalan ana? Isaya 64:8 mo na si Yuba. Nya kung basahon. Isaya sayang sa kapitulo 64 bersikulo 8 kay ingon ang amahan nga duna siya tao nga iyang kauban nga kaparehas niya. Nga Dios po niya oh. 64:8 kinsa ni si Yuba. Oh? Oh, gingon din apan karon uyuba ikaw mao ang among amahan. Kami yuta nga kulunon ug ikaw mao ang among magkukulon ug kaming tanan binuhat sa imong mga kamot. Kaning amahan mo ni Yuba, mao bagyo ni iyang ngalan. Gitug-an giangkon gini sa Dios kumo si Yuba 42:8 gingon kun atong patalihugan mga higala ug mga kaigsunan. Ingon dinhi ako mao si Yuba. Kini matud pa mao ang akong ngalan ug akong hinimaya dili nako igatag sa uban ni ang akong pagdaig sa mga linilok na ron. Kada ding amahan nga mao di ilas Yuba. Unya kaning Yuba nga amahan usa man tao ni o Dios ni. Dios ug tao po ni mga kaigsunan. Kay namas 15:3 tao sa panggubatan si Yuba. Nya kaning tao sa panggubatan nga mo si Yuba nga mao ang amahan Dios ba ni? O Dios. Dios ni mga kaigsunan. Nya sa Jeremias sa iyang kapitulo 10, ha? 10 sa Jeremias ato ning basahon may napay oras gingon. Ha? Gingon din Apan siya ba mo ang matuod nga Dios? O siya mo ang Dios nga buhi ug ang hari nga walay katapusan sa iyang kasuko ug ang yuta mo kurog ug ang mga naso dili magabilin sa iyang kasuko. Busa kaning amahan nga mao siya ba Dios ni ug Dios di ay ni mga kisunan. Nya naama siya kaparehas. Gitugan niya nga kauban niya ang taong iyang kauban nga ingon nga kapareha niya Dios pod kinsa si Kristo busa ana litaw na Dios amahan Dios pod ang Kristo ha nga gingon nga usa sila nga gihisgutan ni Kristong usara sila ang amahan ako usara sa pagka Dios na ato ginang isilsil sa inyong mga alimpatakan mga malnamo nga mga kaigsunan. Karon kay ang amahan Dios man, ang Kristo Dios pod. Ang Espiritu Santo naman, ha? Usa man ang Espiritu Santo? Mingura ba ang uban nga ang Espiritu Santo kuan ko no? Aktibong gahom sa Dios ko nun Wala ko nilawas. Naunsa man ning higala na tong uban nga mga nagtudlo sa maong doktrina oy. Ha? Unya kay aktibo manggahom ang Espiritu Santo kay na may mabasa kang aktibong gahom mo na
mo na inyong gisaligan nga dili na wala na persona ang Espiritu Santo. Unya kay si Kristo aktibo man pong gahom sa Dios nganong inyo man ning gitumbok, nganong inyo man ning gitugan nga kanang persona ni siya. Dakong unfair anang inyong mga doktrina labi na sa mga Jehovah's Witnesses. Sa diyang mutog musulti tas partis Espiritu Santo mingon ang Espiritu Santo may lawas ba? Aktibo man ang gahom. Unya kay aktibo man gahom. Kay basta aktibong gahom mo na persona ngano si Kristo inyong gipaila kanang aktibo mong punang gahom sa Dios nganong inyo man ang gitugan nga naay persona nailabas. Di ba? Dakong balikwaot ng inyong doktrina, no? Ha? Yo? Inyong gipamatudan si Kristo nga matod pa kanang matod pa din yo sa atong basahon ning unang Korinto apan alang kanila nga magipanagtawag nga Hudiyo ug mga Grisanon si Kristo mo ang gahom sa Dios ug kaalam sa Dios. Mapuni inyong alkontras Espiritu Santo ha. Dili pwede nga ang Espiritu Santo kanang nailawas kay gahom na sa Dios o aktibo ng gahom sa Dios o kaalam sa Dios. Pero hibalong ta. Nga samtang inyong isagang ng kanang sitasa para sa Espiritu Santo nga dili pwede nga nailawas tungod kay aktibo ng gahom sa Dios, tungod kay gahom o kaalam na sa Dios. Mo hinungdan nga dili pwedeng nailawas. Ngano sa pagka si Kristo inyong gitugaan man na nga apan 24 sa unang Korinto apan alang kanila nga mao ang gipanagtawag nga Hudiyo ug mga Grisanon si Kristo mo ang gahom sa Dios ug ang kaalam sa Dios. Gahom si Kristo pud ug kaalam sa Dios. Nya kinsa ni Kristo nga gahom ug kaalam sa Dios? Sumapa sa inyong doktrina mga Jehovah's Witnesses. Si Kristo persona. Nya kay persona man nya gahom man na siya kaalam sa Dios. Nganong di man niyo dawaton nga ang Espiritu Santo gahom pug kaalam sa Dios nga kana napoy persona? Di ba balikwaot na inyong gingon? Ngunya sumapas doktrina sa gani ang bisan pa ang mga Catholic Bitibender sama lugar ni kanang higalang Sok Fernandez sa iyang basahon sa Katinaawan 2 gitumbok niya nga kanang ang pong persona dunay kay balo. Ha? Dunay kay balo, dunay kinaiya ba? Nya. Munay kanang gitawag og kanang persona na basta nay kay balo nya ang tao. Dili day tawag dito kay balo bisag sa tao lang ordinaryo. Busa kanang inyong doktrina mga higala na mo nga naa sa Jehovah's Witnesses dako ng kasaypanan. Dili tumo nga ang Espiritu Santo gahom ug kaalam sa Dios dili ninyo sabton nga dili na siya wala na siya persona kay dunay persona kay kanang Dios nga Espiritu Santo kanang Dios nga Espiritu Santo sa pagpaila gitugaan po na nga Dios na og katumanan niya sa ako nagisulti sa buhat sa iyang kapitulo 5 inyo ragonin patilinghugan buhat 5 sa iyang kapitulo 1 hangtod sa 4 gingon apan di usa ka tawo nga ginganlan si Ananias nga uban sa tawo sa iyang asawa nga si Safira nga nagkabaligyag katigayunan ug ang halin niini giyang gikuhaan nga nahibaluan sa iyang asawa nga ang usa ra ka bahin ang iyang gidala og gibutang sa tiilan sa mga apostoles. Apan si Pedro mingon kanya Ananias na unsa bang giwaan man pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing ang aron imong bakakan ang Espiritu Santo. Naggibakan lang Espiritu Santo ha. Og imong kuhaan ang halin niini sa yuta. So wala pa kini ibaliga dili ba kini imo man kaugalingon usa gibaliga na kini dili ba imo man ang pagbuot kung unsay imong buhaton sa halin niini. Noon sa bagayod nga imo man gilaraw kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing ang imong gibakakan dili tao kun dili ang Dios. Busa ang gibabakan ang subject ani ang gibakan nila ang Espiritu Santo. Ha? Katong Espiritu Santo nga Dios. Busa ang Espiritu Santo Dios mga kaigsunan. Klaro mabasa na to sa Biblia. Unya ang anak Dios gyapon, ang amahan Dios pod. Unya kani sila persona ni. Sila mo nang ang among doktrina na itulo ka persona sa Dios.
Naabagyo na sa Biblia nga ang Dios naagyo tulo ka persona na oy pastilan ning among mga higalang ubang reliyon. Nagtuog din silang dili mapamatud-an intaw namo sa mga PBCM nga kung nagdoktrina mi og Trinity, wala mi magdoktrina intaw og wala mi dili namo mapamatud-an oy. Alang sa inyong kasayuran para mi nagtudlo nagdoktrina nini amo kanang sigurado kana nga among mapamatud-an nga dunagyoy tulo ka personas ang Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Asang prueba? Yao. Basaon ko kining Biblia, kining nakasulat lugar sa The Voice Bible, The Voice Bible kung naamo ani tanawan ninyo. Kining nakasulat sa Mateo siyang chapter 28 verse 19. Gingon din matod pa niya, go out and make disciple in all the nation ceremonially, ingos Kristo, was them through baptism in the name of the triune God. Tulo ka Diyos, Father, gihilinganlan, Son, and the Holy Spirit. Na ay mabasa mga kagsunan nga ang Diyos, dunay tulo ka persona sa Diyos, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Asang basa? Ining Bibliang The Voice Bible. Ligon mga kaigsunan ang among matud pa among doktrina nga gibarugan. Busa kung ingon mo nga wala nay oneness, wala nay Trinity, mo nay gingon sayop na kay wala kana dili kana buot. Dili ka na doktrina nga mo'y gisgutan sa mga nakasulat sa Biblia. Ang gisgutan sa Biblia, nagsubay ka na sa mga gimabatuod nga ang Diyos dunay tulo ka persona sumala sa Biblia, sumala sa itong mabasa. Mapamatudan na to sa ako nang gibasa nga matud pa The Voice Bible nga dunay triune God. Triune God. Tulo ka persona. Tulo ka persona ang Diyos. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Muna nga sa among panahon na may dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga among gipailayla sa katumanan natuman kana sa magtutulo Divine Master Tomas Dinio Senior tuod kay nga Espiritu Santo nagbaton ka nagbagong ngalan nas pinadayag 2:17 nga kung kinsa pud ang mupailayla ni ana mga tawo ra pod sumalas unang Pedro 1:12 dunay mga tawo nga gihimong galamiton kasangkapan sa pagpamaamaton sa pag-ila sa maayong balita sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo magbaton kana og bag-ong ngalan sumala sa nakasulat sa Biblia. Busa, natapos naman po akong oras, ako manghinaot. Nga sa ngalan sa balaan magtutudlo, Divine Master Tomas D. Junior Senior, nakasabot unta kamo sa akong mga gipamamatuod, pinasigat sa Biblia nga para ang tao makabaton, sila nga dili na sila mo dawat niya ng prinsipyo nga matud pa gisgutan nga usara gyud ang Amahan, Anak, Espiritu Santo nga nanggingon nga wanis sumala sa Biblia. Sayop na sumala sa atong mabasa sa Biblia. Busa ako na lang wingon sa tama na lang ko din sa ngalan na lang sa balaan magtudo Divine Master Tomas din Senior ug kiniusab ang inyong alagad sa kanginan kini sa Brother Samuel Muntiman mingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa samang oras ug istasyon ug maayong hapon kanatong tanan.